So finally we're here in Barangay San Vicente, Olango Island, Lapu-Lapu City. So we're here in the vicinity of the San Vicente Bird Sanctuary. So temporarily it is closed. It is under renovation because of Typhoon Odette. But there is a new somewhat tambayan here in San Vicente. And together with me are my great friends from Olango Island. My personal assistant here in Olango, Nonsi Go, and my personal assistant, Honey. And my great two friends, Robert and Arda. Bisexual. Nice. Balitok din, friend. Laway, was Darla Japit. So let's go. Here is the bird sanctuary. Wow, Mayor Ahong is such a very great mayor. So it's only him who take the initiative to implement the project. Kahayag mo kahayag ko kaugmaon mo. So here is the solar lights being installed by the team of Mayor Ahong. Let's go to Olango Island Wildlife Sanctuary. Everything's so devastated. So because of Typhoon Odette, so you could see, look on the building, it's like demolished. So it's under renovation. This is my second time to be here. So the first time I was here like August 2020. Ako ibalagid siya doon. Pagkatong human nga drone ba? Kaya kita naman eh. So we're going inside the Olango Island Wildlife Sanctuary, so where there will be birds. So let's have some bird watching. There are tourists here. Hello. Hi, Barrow. Hello, good afternoon. dagat. 좀 한동안 쉬지 마. Siya nga ang hunas daw. Chinchanshu. Chinchanshu. Sa nice ka diri ay. Oh my god, I love. Where ka na sa epic film na ko on. Oh kuya! Adong ko sa inyo ha kuya. So na sabi. Ano mo na camera nila? Spotting scope mo na eh. Gamit ang pagli o birds o. Wala pre bird dito. Walang aon kami. Pwede mo katanong anak. Oo, tarata dito. Sige, ano sa mga isda? Dito na, say sa bato. Asay sa bato? Matay. Sure? Sige sir, kanang ako sa ring Ay, balik. balik ako. Kakausapin ko na lang doon. Ay yung number ko. Ito sa kuya, balik ka lang eh. Balik ko Sige, ta. Papasalami ka. May tigaan kag tip diha. Picture sa ko dili bilo. Ay nice ko ayo diri. Yan lang. Ayag ba? Ayag ya turni. Okay, recording na. Ikaw eh. So we're going to the site of the birds. Yes. So let's go. Yes. Robert, hold this. Hi, so aso. Ano ato na to dito? Malupad ba ni? Ay, gitarong dengan to. Yo. Hi. Here we go. Here we go. Okay, good. Where we can go.
Mao nga among pangitaon. So karon naglatay-latay namin diri sa hagdan palayan. Kung asa naglakaw ng mga dinosaur. Nakakita na ko dinosaur lingi day. Dinosaur. Na ano kay nakita nga usa ka dinosaur nga duha ang tiil. So karon sa among paglakaw-lakaw sa Taytayan nakakita mig kundo. Karon manilong mi sa kondo. Dito ang lang. Condominium. Ato ta sa las. Hi, say hi. Labayin ba to, Bi? Ko ba to? Forward. Ay, ito ini. Asa tao eh? We're going to Tacloban. Ito ini. Bird. Baru tayo ako ni pedong tulay. Uy, wala ko nakita ang bird diri, uy. Wala pa ba? Wala yung itong laki nga, way bird. So naalamin sa hagdan. Masa ni siya, uy? Napa-picture diri, oh. Dibag. Yes, we're here at Green. Hagang palayan. Ah. Hi! Here we go! Hinay, hi. Pas-pas ba yung replay mo? So we're here in the viewing area of the different migrating birds here in Olango Island. What's ni siya nga bird, kuya? Common blend siya. Asa man na siya gikan? Gikag Japan, China. Japan, China. Di siya pwede kuanan, kuya. Kanang kwaon. Namatay. Tarang bird. Namatay. Balaod. Okay. So we're here in Olango Island Wildlife Bird Sanctuary. So this area is solely exclusive for bird watching. So there's no junk foods allowed. So here is our tour guide, Kuya Manuel Boy Sagarino. So Kuya, what are the don'ts unsa mga bawal diri nga area? So ang atong bawal diri sa Olango Island Wildlife Sanctuary, Pwede. kanang during bird watching, bawal magdala og pagkaon Okay. kay makakos siya og basura. Mm, Ang tendency ilabay sa dagat. Bawal ta magdala og mga Bluetooth speaker. Maka-disturb sa mga migratory birds o drone. Bawal sa atong drone na gamiton kay mulupad siya. Magtuo man gud ang mga birds, sure birds nga mga falcon siya. Mulupad or brahmanical so ma-disturb sila. So mao na atong mga bawal sa Olango Wildlife Sanctuary. okay. So according to Kuya, this is seasonal. So there is this months wherein you have really lots of birds flocking. So what are the months wherein the birds are usually in wide numbers? So mostly our season is late September until Late next September. year, April. Until So next the peak year. months is Padung na ta sa peak months karon ko. August November. naman. Oh, padung na ta peak months. Ang atong peak months is November. Daghang mga birds siguro mga during our counting, bird counting, mo counts ta og mga around 20,000 birds. 20,000 birds. So next season Puno like na sila birds diha tanan. oh, daghan ng birds diha puno na siya. So next season is February and March mao na ilang southward migration. So daghan gyapon ang birds nga medyo mo naa sa atong wildlife sanctuary. So, what are the common species of birds wherein usually migrate here in Olango Island? So mostly ang atong mga common birds nga makita dinhi sa atong viewing deck ang wembrel,
Asa na egrets. sila asa wimbrel? Asa na sila originated? So mostly kining mga shorebirds nga makita nato dinhi sa atong wetlands, mostly gikan na sila sa North Asia. So example, gikan na sila Russia? sa Japan, China, Russia. Mongolia, Russia, Arctic tundra, Alaska. Oh. So mao na ang aming ilang mga origin. So what are these birds kaya? So natay mga wimbrel, natay gadwits, plover, stent, sandpiper, gulls, terns, stent, herons, kingfisher. So daghan pa ng mga migratory. If ever kanang kuan siya kuya, kanang nga bird, bawal gid siya kwaon. Under Di siya himo og pet. What if kanang kuan siya pet unsa pinakamahal nga bird ang migrate diri? dili siya pwedeng ipit kay ang iyang behavior, Wild gid siya na. wild siya, migratory birds, kinahanglan siya wide na area, di siya pwede ibutang sa cage. So kung mamatay siya try mo. siya og cage, mamatay ra na siya kay gusto na siya mulupad og mga laing nasod. So under the law, Amazing. So you mean layo pa kay sila? How do they manage to survive nga layo kay sila? Ano no? kaya sila. So Giluparan ba? Like ang ilang paagi para maka sustain, para makaabot sila sa ilang next destination. So mukaon na sila maayo og mga seafoods like crabs, worms, shells, magpatambok sila. Magpatambok sila na sila energy og fats. Ang kanang fats og energy ilan ang gamiton for the next destination for another country. Amazing. So once nga imo na silang i-restore nga na mag-feeding sila, gamay ra ang ilang ma-stored nga fats. Iniglupad nila, mamatay sila. mamatay sila. Di sila kabot sa ilang stock. So eventually matagak ra na sila. mamatay ra sila. Hello, So amazing. ang tanang birds nga maabot karong late September, those are survivors. So daghan kay mga threats nila kung mo travel sila sa ubang nasod like storms, Yeah, storms. What if bagyo, bagyo? kanang mga hunting sa ubang nasod, So i-hunt sa sila kuya kung ubang makuanan sila. lugar. Labi na kadaghan kay sila no makuan. Ubang lugar ihansad sila attorney. So what if naibagyo unsa na ka-sense siguro na sila no nga naibagyo. So mag-change direction sila ana no. Magkuan sila. Taas man sila instinct na nila nga, taas na sense of hearing, sense of sight. Kung naibagyo, tago ra po na sila. Adis lang mo stop. Mutago sila, mangita sila mga area nga ato sila mo stop over like So mo stop over na sila sa gyud. mga barko. Tugdon na sila sa mga barko. Tugdon na sila sa kanang mga driftwood, kanang mga atod nga mga kuan, tugdon na sila para mutago, makapahuway. Ano sila man kanang pahuway na ko. Okay, so you mean mo travel sila naagi sila yung mga kanang stop no stop. Stop ang uban nga mga birds gikan sa Japan mo dito sa Olango. Stop over sa Olango, ang uban moabot na mosaylo pag asto Australia o sa New Zealand. Ilang last destination is New Zealand. Dunay birds base sa research kanang gitawag og Bartel Gadwit gikan sa USA Alaska nilupad ra sa ditso padong New Zealand. So within 3 to 4 days non-stop without feeding. Amazing. Inana ang mga migratory bird Ganun sa siglig sila lupad ana. lupad. 3 to 4 days amazing na luparo na kalayo ano kuana. Seafoods ang kinaon na to ni. Dapat mukaon tag seafoods. Seafoods ang makalupad siya. That's the moral lesson. Kita mo lupad. Ganahan ko. Sa gusto ganahan mo lupad diha kaon gyud mag seafood sa Bitaw. o kanang heaven gid kanang heaven nga imo. Amazing now I know. So mo stop di sila sa mga different places di ay so kani mga migratory birds. Di sila pwede i-cage kay mga matay sila kay anan sila kanang siglupad-lupad. So more nilang roles ng life. Sige na sila lupad. Unsa man silang role sa ecosystem? These birds. Wala sa kaybaw ko yan. Unsa silang role sa ecosystem? Dako sila role sa ecosystem once nga
daghang mga migratory birds sa usa ka area. So kuha na siya, indicator na siya nga kanang area is healthy. Healthy. So it means daghan So, pag mga marine animals ana diha undisturbed siya. Ang Hindi siya ilang polluted. role is kung wala na ang mga migratory bird din sa wetlands, siguro mudaghan pud ang mga katong mga resources nga dili angay mudaghan. Like what? Like worm, like starfish nga mudaghan sila. Mukaon this like starfish? Mukaon sila gagmayng starfish. Really? Once nga wagtang sila, so mudaghan nga starfish, so dili na balance ang atong Di sila mukaon ecosystem. na jellyfish. Wala ko kakita og mukaog jellyfish, starfish, Starfish siya mukaon. shrimp, Mukaon sa shrimp. crablets, Kanang mga agukoy ba? mukaon sila na mga agukoy. Mukaon sila agukoy. Muna ilhamang kanuunon. So dapat mukaon ta og agukoy. Dili man na siya pwede makaon, di ba kuya? Kay kuan man na siya, toxic. Makahilo man na ang agukoy, Di di ba? mo makahilo. Makaon sa birds, di na makahilo sa tao. Ingon mo gina ang agukoy kay di makaon kay makahilo na siya. Di siya makaon kay gamay man gud siya. Pero ug kanon makaon gud siya. Tinuod? Walang kay agukoy sa muas, kalawisan. Makaon din na siya. Na may uban kanang recipe nga mga carblets nga i-fry nga makaon siya, no? Fry na ni magmayo. Pero, di ba, I think I heard nga, di ba, malibang man na ang mga bird. Di ba, ang kana ilang tae kay kuan man sa siya, very mahal na siya. Kuan katong di ba katong gitawag sa swallow, no? Katong birds atong pagkaon dito sa kanang ilang nest bitaw. Oo. Mahimon siyang soup katong nga klase. Pero dili wala na siya. Kining mga migratory bird mangiti sila hugaw gid siya. Delikado sad siya kung dunay bird flu. Takdan ka. Tao. Makadaot sa tao. So, pero ang kana ilahang mga waste niya, dili siya pwede ma-convert to kuan. So kung ay bird flu, pwede sa gid makuan ng mga tao. Oo. Makamatay ba ng bird flu ko eh? Patay. Namatay ko anggon. Namatay memorandum gikan sa atong DNR na dili ta pwede mo paduol sa mga birds kay na mga cases dito sa laing nasok na dunay bird flu. Unsa man ang symptoms ng bird flu? Ilanat, ubo, anak, grabe kay. Di wala ko ka kuan. Kanang kahit nagaglupad. Ang taglupad. So ang kay I was able to watch a documentary ba nga katong usa ka nasud nga somewhere sa Pacific Ocean bitaw nga kanang murag anha migrate ang mga birds bitaw din ang katong mga tae sa mga birds murag through time murag siya kanang na kuan siya ba na, sa tuwing siya ikaw na mura siya nahimo na siya murag naa siya something na siya value de mahal mo na nakapadato. I was able to watch that documentary nga ang mga tae sa bird mo ilah gibaligya de mo kuan ba nga ilahang high kay I forgot that country pero nakakita jud ko ana nga rich kay siya nga country because gamay na sa island ra na siya somewhere sa Pacific Ocean nga dato kasi sa una kay ato man na discover nga naa slay natural resources nga katong mga tae sa mga birds ba nga through time siya kuya mura siya kana nahimo na siya I forgot unsay kuan siya tawag ana murag na form siya into kalimutan siya somewhere yung ana siya ba na mabaligya siya na siya value so mo to nakapadato nila but eventually mo to siya nga na mismanage ang country nahurot na ilang resources na balik sila ka poor nga country somewhere in Pacific Ocean so basig niya puhon ba kaning ani so it's very educational so it's nice to learn some unusual things here in Olango Island. Thank you kuya. So for more vlogs please subscribe to my YouTube channel Laag-Laag Abogado. So thank you.